Sampai 5 minutos pag-atras, bro. Nanggit kay ko ito kung sambat. Oo. Nakita na niyo? Ito na to. Di ba kuan? Kami na gusto ko nito. Ako ang pagiging. Kuan? Ano mo na kuan usap? Usap. Dipili ko. Right. Dark. Ay, buti ganito na siya. Ya. Pikirin mo. Wala. Masih kuan dagang. Masih kawan. Kini mo na. Yung nag-live yan ko na. Masih kawan. Sleep talaga yung nag-live. कहते हैं एमके होगा Maigsoon mayong gabi niyata sa atong tulumanon nga atong pahayagan sa kamatuguran sa Tinigyod sa Plaza Independencia. Usa sa mga salaysayong plaza sa Pilipinas, Plaza Independencia de Cebu. May buong mga dagko kay mga rally sa politika, sa tinuhuan o usab sa mga debate. Busa niya kita
Una pagyupo nato labaw tanan sa atong magagahom nga Dios nga nahigugma kanato ning mubo kayong panalangin sangan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos Amahan, Yahweh, Anak, Yahshua, Jesus, Espiritu Santo, Paraklito, nagatuo kami, nagalaom, naigugma kami sa santos nga balaang pulong sa Diyos ug kaninyo Santissima Trinidad, the Father, the Son, the Holy Spirit. Tagi kami kadasig sa pagpaminaw sa pulong sa kamaturan alang sa kaluwasan. Pinagis panabang ni Santa Maria Birhen. Amen. Maigsoon, salamat kayo pila kagutlong sugod ang atong usa ka linain nga programa sa istasyon niya usani ka harong sa pagatarungan, discussion, public discussion. Likewise, simply we call it debate o debate. Pero sa dili pa atong mga pag-recognize social concern sa Talisay City, Cebu, atong Mayor Batanon Samsam Golias, o madasigon kayo siyang katakos o kasarang sa pag-alagad sa Diyos, pinagis pag-alagad sa katawan, 22 ka barangay sa Talisay. O ngayang gihimo ang mga kaugdahan sa youth welfare, education, health. Nasa Talisay ang South Medical Center o sa ka-hospital nga way bayad. Kung manbit ta Simbako, taga Talisay ito sa First District, way bayad ang tambal, way bayad ang doktor. Kunya ang atong education, Talisay College, way bayad ang tuition para sa mga batanon. Hangtod makatiwas silang kurso mga 3-4 ka tuig. O ang environment kalikupan, giatiman, business friendly, peace and order, livelihood, infrastructure, calamity preparedness. Siyap kakaugdahan nga pangunayan gyud sa atong Mayor Samsam Golias o labi na siya mga minahal sa kinabuhi ang atong mga councilors o bulig din niya nga Congresswoman Ria Golias Shawanis Samsam Golias buutan maligdong o malagaron kay sa First District nga nagalangkop sa Talisay, Minglanilla, San Fernando, Naga, Karkar ug Sibunga. Iya gyung gipangsangki ang mga importanteng mga programa o kayuhan nga isabod sa unong ka barangay. O unong, di, daghang nga barangay din. What I mean, ang unong ka kining LGUs nga doon ay duwa ka syudad, Talisay o Karkar. O niya ato sang gipaybaw nga ang maong mayor na kadawat o Asia Pacific Luminar Awards tungod siyang pagpanalipod o pagtapang sa mga COVID victims niya itong 2 ka tuig nga milabay nag-antosa o na kalantaw ang mga Asian countries o ni pada o pasidungog ni Samsam Asia Pacific Luminar Awards pagtabang sa mga mayroon na ito mga biktima sa COVID-19. O niya, usap na dawat niya ang Republic of the Philippines Foundation Awards o ang Seal of Good Governance. Usa ni ka labing taas nga award gikas nasyonal ngadto sa local government. O niya, apag niya ang mga buutan sa labi na sa ato sang Vice Mayor si Richard Chuy Fernandez Aznar, ligdong buutan mapabsanon ug sa mga councilors nga morning musunod Digol Golias, sila si Brud Maning Cabriana, Rudy Cabigas, Danny Caballero, Gail Restauro, Fede Rabaya, Lister Daan, Licto Bacaltos, o si Attorney Bas, Ricky Bas, Filanan. Hugpong kauban sa mayor, daghang kay mga kaugdahan o mga proyekto nga niabot sa 22 ka barangay sa Talisay o kini mo itong gipaybaw nga ang Diyos pasalamatan sa Talisay. No? O ya, mga igsoon, wa tay langan karon dayon. Ihatag na to paguna si Honorable Aling Bacaltos. Usa sa mga kugihan gyud kayong lay minister sa Talisay, Tabunok Pares, San Jose Pares Church. Aniya si Brad Aling Bacalso.
Daghang salamat Brother Sok, may gabi kanimo ug may gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao kutob sa buton sa atong Sibian ni atong istasyon DYHP sa 112 sa dial sa atong mga radyo. May gabi sa tanan labi na sa atong station manager Attorney Ropil Fernandez Banyok nga mihatag usa ka oras pagsangyaw sa pagtuong Katoliko. O karong gabi na ato ning atangan kay nindot ni kay adunay friendly debate nga pagahimo din sa Plaza Independencia. Ang tema nga pagahisgutan niini pahayagay sa kamatuoran pamatud-an ang usa Santa Katolika Apostolika Romana mao ang matuod nga iglesia sumala sa paagi sa Dios sa Biblia ug referensya. Niyang affirmative side ani mao si Brother Sok iyang pamatud-an nga mao gayud. Unya ang negative side nga iya ning bungkagon ng tema usa ka humanist nagsangya og humanism si Brother Rudy Rakasa. Nya sinubo nga istorya nga Rodrak. Rodrak ni siya Rodrak. Unya ang atong moderator karong gabiona usa sa mga banggitang komentarista sa radyo ang atong amigo nga usa sad ka commentator sa radyo, si Brother Danny Cugtas ug atong timekeeper, si Brother Carlo Badinas. So atong tawagon si Brother Danny Cugtas. Salamat kay Brad Aling Bacalso, no? Ya sa atong regular anchorman, dining mao nga tulmonon, pahiyagan sa kamaturan diri sa DYHP Cebu, National Advice sa Catholic Independent Brother Sok Fernandez. O niyang kontra na ila po ning iladok sa tipo kalibutan kay nag-viral na pirmi sa TikTok Rudy Rakasa sa humanismo. O niyang lang tima, gibasa ni Berdaling, o niyang kibaw ko kining duha, kibaw ni sa rules debate kay mga icon naman eh. O niyang may panggabi pusad sa ato nga station manager si Attorney Ropil Banyok, akong buotang amigong abogado. Dito maglangay, ato ding tagaan o kining pagtagad, 8 minutos pikas. Nya kay bawo na sa rules debate, ibaw ko mapilm sa anong kining duha. Brother Sok, Fernandez ang tema nga gibasa na ni Brad Aling Bacalso. Salamat kay Brother Dan Cugtas o gatong recognition sa atong mga pinanggang mga igsuon sa media. Niyaman sila si Brad Aling Bacalso, Brad Dan, pulos ni mga media men o kusap ni Dong Rudy, unya si Julius Piloton. Ato pa nag-arrange diri ang atong stand. Gingon sa balaang kasulatan nga mahanaw ang langit ug yuta apan ang akong mga pulong dili mapakyas. San Mateo 25 giklaro gyud. Kapitulo 24:25. Og nagingon sab si Jesus nga daghang mga kalapasan himo ang mga tao tungod sa kakulang og kahibaw sa balang kasulatan. San Mateo 22:29. Mao na ningon Ginoo akong ipadda ang akong mga pulong nganha kaninyo nga magabaayo sa inyong yuta ug makadawat kamo sa kaluwasan pinagi sa mga pung nga akong ipadda kaninyo. So no power at all. How great man is can really destroy and really defy the Word of God. Bisag unsa kagamhanan sa katao, bisag unsa niya ka brilliant, dili gyud makapiog sa gahom sa kasulatan. Mao na nga akong mapamatud-an kining maong tema pinagi sa balaang kasulatan, pinagi sa paagi sa Dios, dili paagi sa tao. Paagi sa Dios matud pa niya ang pulong sa Dios alang kaninyo mao kini nga majiutay dinhi saka linya dito lagda dito majiutay dito o sa maong paagi adunay mahayang ngadtos kapildihan o dunay usab mabali pero makuha ninyo ang iyang kamatuoran. Dili ni labot sa debate nga adunay mahayang ang buti pa sabot na the Word of God would be somewhat non-received, non-practiced by anyone.
mao na nga kinahanglan nato ang pulong sa Dios nga pagpadayag nga dili usa lang kalinya kundi madyutay dinhi madyutay dito pagi na sa Dios. Unya ang matuod nga iglesia ang gitukod sa Ginoo mao ni nga dunay mga marka kung timaan nga nahimo sa ngan. Ang marka mao ning usa atong mabasa na sa Efesio 4 versikulo 4. Kadunay usa lamang kalawas nga mong iglesia, usa lamang ka Espiritu Santo. Kay usara ang magtutukod sa matuod nga iglesia si Kristo nga miyanis kalibutan. So ayo kalimti one body which is the church, and one Holy Spirit, and one founder of the church, and that was Christ Himself, the Son of God. Busa ang iyang marka nga usa. Usara ka iglesia, usara ka Holy Spirit. Ikaduha santa tungod kay sa Roma 11:16 mingon San Pablo kung naggamot balaan ang mga sanga mahimong bala. Pedro 1, yes, kapitulo 1 versikulo 6 ngadto sa 9 mingon ang Ginoo mingon nga ako balaan kamo sa mahimong balaan. Bosang matuod nga iglesia gitukod sa Ginoo pagatawgon sa balaan. Dili sabton nga ang tanan nahimo ng balaan kay sa Efeso marita sa Old Testament nga nagingon sa Jeremiah 5:26 nga daghan sa kong katawhan matud pa sa Dios dili pabalaan pakasasala pa pero dili ko sila biyaan. Jeremiah 51:6. So ang maong simbahan ginganlan og balaan tungod kay magtutukod balaan man. So usa santa o katolika kay sa Isaiah 55:4 nagingon ang Dios pagkatawgon og Dios sa tibuok kalibutan. He is God of the universe. Mao na the God of all countries, of all people of the world. Mao na iyang simbahan ipakailap sa tanang kanasuran. Ato na mabasa sa Isaiah 5:6. Excuse me. Isaiah 56:7 mingon ang Ginoo ang akong balay nga moning iglesia kini paganganlan og makailapon paganganlan og alang sa tanang kanasuran. Mao ni mabasa nato San Marcos 11:17 mao sa gingon ni Jesus ang akong balay kun iglesia paganganlan og balay sa pagampo paganganlan og alang sa tanang kanasuran. So it must be Catholic. Usa ang Catholic mo kailap sa tanang kanasuran. Og mao ning ingan matud pa ni Jesus sa San Marcos 11:17. Og doon na ba tayo mabasa ni sa balang kasulatan may tungod sa iyang pagkakatolika? Na sa Roma 9:31. Nga nagingon ang balang kasulatan. O mo una ta sa buhat sa mga apostoles. Sa buhat sa mga apostoles 9:31 mingon ang atong Ginoong Dios Himenoon Ecclesia Catholistes Judayas kay Galilayas kay Samarias irinin ikinin oy komodong momini. Sa ito pa na dihang duha ka pong Ecclesia Catholes. Sa ito pa the church throughout the church for all nations alang sa tanang kanasuran mao nang Katolika. Apostolika tungod kay gipili ni Jesus ang giyawi sa langit ngadto ni San Pedro. San Pedro gingnan niya, ikaw Pedro bato, ibabaw ning bato tukuron ko ang akong iglesia. O gihatag ko kanimo ang iyawi sa langit. Nga ang imong ablihan way makasira, ang imong sirhan way makaabli. Mao nang gingan lang apostolika tungod kay gipatukod kamo ibabaw sa patukuranan nga mao nga apostoles si Kristong pangulong batos pamakan. So we are called Apostolic Church because our foundation is Christ the rock, but the foundations as being stated the apostles. Mo nang ganlan tag apostolika. Usa Santa Katolika Apostolika ganlan tag Romana. Ana pa na sa Biblia ganlan tag Romana gikan sa Jerusalem na nasa buhat 23:13. Nga mingon San Pablo pagkapanahon ni Jesus nagpakita siya kanako mingon Pablo Maingon nga nagpamatuod ka sa Jerusalem, muadto ka sa Roma.
Gisuko ko siya moadto sa Roma, gikan sa Jerusalem. Ug pagadto niya sa Roma nahingangha siya tungod sa kamatinuoron, kasinsiro sa mga nakabig ni Kristo dito sa Roma. Ug nasuko si Nero. Gipamatay thousands of Catholic Christians killed by Nero for 4 years gikan sa tuig 64, 68, upat ka tuig, hilapyang taghanang namatay. Dosa na kaingon San Pablo na sa Roma 1, versikulo 7, kamong taga-Roma pinili sa Dios, hinigugma sa Dios, tinawag sa pagkasantos, ug ang inyong pagtuo nga taga-Roma ipakailap sa tibok kalibutan. So naagyo ang pagtuo nga taga-Roma ipakailap sa tibok kalibutan. So mao ni ang marka sa simbahan usa, Santa, Katolika, Apostolika, Romana. Sumala sa paagi sa Dios dili pasahon sa kalinya. Kaysa Isaiah 26:13, this is what the word of God for you. Majutay dinhi, majutay dito sa kalinya dinhi, sa kalinya dito. Ug usahon ninyo. Mao na nga natay mabasa. O diya sa Daniel 2:44 gipaybaw ta nga dili tao ang magtutukod. Matod pa ni Daniel, ang Ginoong Dios magtukod siyang kingharian dinhi sa yuta. Kingharian nga dili malumpag, kingharian nga dili kahatag ang iyang gahom ngadto sa lain nga kaliwatan. Unya sa footnote, commentary, what is commentary? That is interpretation. And that is the meaning done by the committee of experts. Ngunang doon ay komentary. That kingdom that is mentioned by Daniel is the Catholic Church. Nga kanada yung kingharian nga gisgutan ni Daniel nga dili malumpag maong Iglesia Katolika. Sumala sa footnote, commentary, meaning interpretation, or the meaning of that, yan done by the authority of the church. Naana sa Dewey version Daniel 2:44. Busa mga rigugma kong eksyon, atong napabarog nga usara ka iglesia nga tinuod, nga gitukod yun ni Kristo, gikan sa Jerusalem, ngadto sa Roma, o alang sa tibok kalibutan. Kaya katapusan, gamay ra ni pila ka segundos, na sa Grolier's Encyclopedia, Volume 5, page 106, the Catholic Church is the divine society founded by Christ, endowed by the outpouring of the Holy Spirit. This name denotes the body of the faithful in communion with the Bishop of Rome. Unsa nang encyclopedia? The book of history, the book of authority. Ang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo. Ang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo. Nagipadad-an niya sa Espiritu Santo. Di modo, mo ni akong pamahayag o kini akong gitanyag o gatong kauban gigalasad o gatong kaparang niini si Brad Rudy Rakasa. Mo'y mubungkag nini akong gisulti karon taw-taon. Pero ibalik na mo sa atong moderator. Salamat kay Brad Sok sa imong 8 minutos pamarog sa imong atima may tungod sa matuod nga iglesia. Samtang taga natog 5 minutos cross examine ang negative side sa affirmative, Brad Rudy Rakasa. Go ahead. Daghang salamat Brother Dan Kugtas ug sa tanan natong makaigsunan nga nagpaminaw karon ning atong debate. May Brad Sok, ningon ka nga ang Santa Iglesia Apostolika Romana maoy matuod nga iglesia. Akong pangutana nimo, ug tinuod pa ning inyong iglesia, Santa Apostolika Katolika Romana, naabay mabasa sa Biblia nga diretso gyud Iglesia Apostolika Katolika Romana ug wa ni gisumpay-sumpay lang nimo. Congratulations, Brother Rudy. Pero kung nagbasa ka sa atong tima, o naminaw ka sa kumpasyon na ako ning pribahon sa paagi sa Dios. Dili paagi nako. Kung sa paagi sa Dios, mao ni ang pulong sa Dios alang kaninyo. Majutay dinhi, majutay dito. Sa kalinya dinhi, sa kalinya dito. Majutay dinhi, majutay dito. Usa ka lagda dinhi, usa ka lagda dito. Kini mo inyong paagi sa pagdawat sa pulong sa Dios matud pas Ginoo. Dili kayo sa kalinya. Di man ko kamao musupak sa kabubuton sa Ginoo. Kay si Rudy ron mo nagbando na ko pagsupak sa Ginoo. Di ko kasupak ron. Ginoo sa Ginoo nga dili ni basahaw ko sa kalinya. Majutay dinhi, majutay dito. Mo na meaning of that.
Isaias 28:13. Natubag na ko ang iyong pangutana, Brad Rudy, ayaw kong sugua pagsupak sa kabubuton sa Ginoo. Ang ako rin pagsugot sa Ginoo, nga ang tubag ini sa kalinya din o sa kalinya dito, mao na itubag. Ngadto ni Brad Rudy Recasa. Salamat kay Brad Sox sa imong tubag. O niya, ikalawang pangutana, Brad Rudy Recasa. Nindot kay tubag ni Brad Sok. Ang ako lang nga diretso, pero ang iya sa so okay lang iya ka Japon, no? May man sada. O niya, sa Biblia, Brad Sok, sa Roma 16:16, ningon jud ang Ginoo, pagpangamusta ay kamong mga iglesia ni Kristo. Iglesia ni Kristo man Brad Sok, di man lagi Katoliko. Paliw ko na kong tubag ani. Sakto ka, Brad Rudy. Nagyo na sa Roma 16. Nga ningon si San Pablo, pangungustahay kamong mga iglesia ni Kristo. Pangungustahay kamo, kisa maning kamo, mga sakop sa gitukod ni Kristo niadtong anyo 33. Kay kining pagsulti ni San Pablo ni mga anyo 50-55. So, di mo do ang gisultihan ini mga sakop sa iglesia ni Kristo nga natukod sa anyo 33. Dili ka nang mag-ulang natukod. Pasiluha ka, kaya doon ako i-roll nga akong gisangkap ini nga itong tulumanon, nga dili ko mo tumbok og laing relihiyon nga way labot. Kaya mo offended ma sila, wa pa sila diri. Basta kanang mga iglesia ni Kristo ang gisgutan diha, mga iglesia ni Kristo nga sakop sa gitukod niya dito sa Jerusalem, niya nabot na sa Roma. Kanya sa Roma 16, versikulo 23, gipahibaon ang unsa ng iglesia. Matod pa ni San Pablo sa pinulungan nga Latin, Gaius hospes meus salutat vos et ecclesia universa. Si Gayo akong higala nangumusta kaninyo og sa iglesia nga unsa iglesia? Iglesia nga kaylap sa tibuok kalibutan. Iglesia Katolika, Iglesia Universa. So gigamit ya Iglesia Universa. Kanang Universa Catholic International usara meaning, pareha nag-meaning. Salos Gaius hospes meus salutas vos et Ecclesia Universa. So kanang gisigutan diha Iglesia Katolika, dili na Iglesia ni Kristo nga pag-ulang natukod. Kadtong gitukod ni Kristo mo'y natumngan ni ana. Mo nang tubag na to sa may pangutana ni Brad Rudy Recasa. Sa kapangutana, Brad Rod. May man sa Bible kay uyon man sa iglesia ni Kristo. Kay niingon man si ako lang premise Brad Sok, niingon man si sa Mateo 16:18, Pedro sa ibabaw ning bato, tukuron ko ang akong iglesia. Kinsay katukod? Kristo. Unsay yang gitukod? Iglesia. Di klaro iglesia ni Kristo, dili iglesia Katoliko. Baliw ko nagtubag ano bro, nganong nang iglesia Katoliko na man nangimo? Kanang pagka-Iglesia Katolika, dili na kabubuton sa Santo Papa, ni kabubuton ni Bisan Kinsa. Kabubutan na ni Kristo. Na sa San Marcos 11:17. Dayon San Pablo, ang akong balay. Ono Timoteo 3:15, ang balay, maong Iglesia sa Dios nga buhi. Unsa nang balay? Iglesia sa Dios nga buhi. O kini paganganlan, og alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang tanang kanasuran? Catholics. Himenaon Ecclesia Catholis tes Judayas kay Galileas kay Samarias. Irinin ikininoy kumudum ominin. Sabi siya pa, ang iglesia nga mukailap diya sa Galilea, Samaria, o sa ubang kanasuran, nalikon pinagi sa kalinaw, ika Espiritu Santo. So, mauna ang ipasabot, dili ka ng iglesia ni Kristo nga awahin ang natukod. Ang tinuod ng iglesia ni Kristo, anyo 33, natukod. Pusa kung doon ay awahin, anak, dili na namao. Okay, salamat kayo sa affirmative. Cross examine sa negative side. 8 minutos man to sa affirmative, 8 minutos po sa negative. O niya i-cross examine sa affirmative ang negative sa iyang pagdinay sa matuod nga iglesia. Rudy Recasa. Dagang salamat pag-usab. Unya, arin ako sa akong negative side mga kaisunan nga matod pa ng Brad Sok nga ang iglesia Apostolika Katolika Romana mo tinuod nga iglesia. Diha sa Episo, Brad Sok, 5:27, ato yung mabasa diha. Sa ingon ni ini, ang matuod nga iglesia, walay buling, walay mansa, walay bisan unsang apan. Unya, unsa kumusta man ning Katoliko?
Pagkadaghan ning apan, kadaghang badlungon diha nga mao ni tinuod nga iglesia. Di ni maoy. Klaro kay na di mao daghang kay Episo 5:27. Basahan ninyo da, walay kulot, putli. Putli na. Ngan sa Malakias 2:8, unsa may sulti diha sa Malakias 2:8. Kamong mga pari mibiya sa kamatuoran. Nibiya ng mga pari sa kamatuoran. Isayunan ka ng Biblia. Kamong mga pari mibiya na sa kamatuoran. Ug gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. Malapason di kini mga pari. Nya mao nay leader sa iglesia ni Cristo, iglesia nga apostolika. Mo nay leader. Malapason ang Ginoo gyud kasulti nga kini mga pari. Wa na. Klaro kay mga kaigsunan. Sigon Dios Malakias 2:8. Na kamo unsa man sa imong kasulti ani? Nga inyong leader gani si San Pedro giingnan sa Ginoo. Pedro, pag-ihaw, kaon. Kanang upat ka mananap, kanang upat tiil sa mananap. Niingon mo sa Pedro, di ko Ginoo, kay wapad ko kakaog mahugaw. Pagka masinupakon sa Ginoo, ging nagkaon, kay gilipyuhan na niya, pagkagahi sa guho. Tinuod na. Buhat Jes, mabasa ko sa Biblia mga kaigsunan. Klaro man kay ni sa Biblia mga kaigsunan, daghan kay dinhi na ang sugo sa Ginoo kay niingon man ang Ginoo sa Juan 14:15. Kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Ang Katoliko ni tuman, wa man kadaghanan. Wa gyud tarawa, giingnas Ginoo. Ay mo kaog baboy, purti mga kaog humba. Tarawa lagi na. Deuteronomio 14:8. Kingnan man as Ginoo, ay mukaw na ng baboy kay mahugaw na. Sus, grabe. Unya, ang nakapurki sa Biblia mga kaisunan, kay mabasa nimo sa Amos 6:4. Klaro kay diha, nga gidili gyud no. Alaot kamo, Amos 6:4, nga naghigda sa mahalon, nga higdaanan. Ug alaot usab kamo nga nagkaon sa karne sa nating baka ug sa nating karniro. Luya taon na nindag baka, ang makakaon ka na alaot na hinungka. Unsa man ni Biblia? Kay dito ko sa Singapore mga kaigsunan, nikaon jud ko kanang karniro ba ni suway ko kaon. Pagkabasa na ko sa Biblia, alaot man ay ko ani. Pagkatuntuan ni tinuod ka ning Biblia nga mukaon kag nating baka, alaot ka. Maghigda-higda sa kag higdaanan nga nindot kayo, alaon do sa ka. Wa ka ta binuangi ani. Mao na makaigsunan dinhi sa Biblia, dili gyud nimo kakuan nga ang iglesia Katolika mo tinuod nga iglesia kay miingon yung Ginoo. Daghang dautan sa akong katawhan, giangkon man as Ginoo, may pangyawa daghang pambuutan. Jeremias 5:26, giangkon as Ginoo. Unya may ka na. Di ba? Klaro man kay dinhi sa Biblia makaigsunan, daghang kay sugo sa Ginoo. Jeremias 26:4. Ako ang Ginoo nag-ingon nga kinahanglan sundon ninyo ako pinaagi sa pagtuman sa pagtuludan nga gihatag ko kaninyo. Kisayo na kinahanglan sundon yung Ginoo. Ni mo sunod mo sa Ginoo. Mayo kay mo sunod ka atong Ginoo. Nagamhanan mo to siya ikaw am kay kahom. Nagpalansang ang Ginoo, palansang sa ka. Uy, kay ayayo. Dili na ang sundon makaigsunan. Kay dinhi sa Biblia, klaro kayo ang mga sugo sa Ginoo. Wag yun nada. Awana. Leviticus 11:22. Klaro kay din makaon ninyo kining musunod. Tanang klase sa dulon. Apan-apan. Awal, timus. Nga may ka na pagkanoon tag timus. Hindi tapakan og baboy. Naunsa mo ni Biblia. Timus, pagkanoon ka. Ulod. Unya, mayo na. Kaning Biblia, balaan kay ni. Kay sa 2 Timoteo 3:16, niingon man dito. Kining balaang kasulatan, gisulat, uban sa lamdag gikan sa Dios. Ug mapuslanon kini, alang sa pagtudlo sa kamatuoran. Alang sa pagbadlong, pagsaway, hinawayon na kay tani. Unya, niingon pag-alang sa pagtudlo kung unsaon, pagbuhat o matarong. Naasag. Pero naasay panaway na ay maayo. Naasay mamadlong ka. May nang mamadlong sa atong isi katao. Tungod lang yun na yung Biblia.
Naagyon duha mga kay negative o positive gibuhat Dios Ginoo. Dahil Biblia man niya itong gibasa. Unya ang sugo sa Ginoo, grabe. Duha gyud makatuman mga kaigsunan. Sugo siya, Amos 4:4. Nag-ingon ang Ginoong Dios, katawhan sa Israel, pangadto kamo sa balaang dapit sa Betel og pagpakasala kung gusto ninyo. Pangadto kamo sa Gilgal og pagpakasala kutob sa inyong mahimo. Pastilang paitan sugos Ginoo, patuon na ta pagkasala kay ngano? 1 Timoteo 1:15. Ni anhi si Kristo Hesus sa kalibutan aron pagluwas sa mga pagsala, mao din kasugo siya pagpakasala mo aron niya mong luwason. Paningkamot mo makasamo aron mo maluwas. Di ba klaro kay ang balang kasulatan? Maningkamot yun ang tao. Sugo mas Ginoo. Ginoo na guni. Pagpakasala kamo kutob sa inyong mahimo kung gusto ninyo. Una, di lang kamo tuman ani sugo mo nis Ginoo. Paningkamot magpapakasala aron mapasaylo mo. Di ba? Nindot kayo ang mapaagi sa Ginoo. Kay upulos lang sa bati, way nindot at bangin na siya. Kay kining Ginoo na sa Isaiah 45:7 ningon ang Ginoo, I form the light and create darkness. I make peace and create evil. I, the Lord, do all these things. Klaro kayo. Ako ang Ginoo mo'y naghimo nining kahayag o kangitngit, ang kabulahanan ug ang ako'y gabuhat sa dautan. Siya di gabuhat sa dautan, niya kapasagin lang taong yawa, luyas yawa. Sus paita. Pasangin lang yawa. 1:8:44. Ingon ang yawa mamumuno suka sa sinugdan. Pila may gibuno sa wa na bada. Na. Kadak kong baliw ani. Mao na man kay sunan ako nigatan ninyo kay human naman akong time, daghang salamat. Salamat kay Rudy Racasa. Nagapanukad siya on air pa. Ato ning taga panahon po ang affirmative nga mo cross sa negative side sa iyang pamayag padinay sa tema nila nga matuod nga iglesia nga gidala ni Brad Sok Fernandez. 5 minutes ala nimo Brad Sok. Una na kong pangutanan nimo Brad Rudy kay nagbasa magyo kag Biblia. Humanism nasa na sa Biblia. Pusa mito kag Biblia kung pangutana. Kantong gingon sa balang kasulatan nga ang matuod nga iglesia dunay mga timaan nga nahimo sangan ang pagkausa na sa Efeso 4:4, santa na sa balang kasulatan Efeso 1 Pedro 1:16 nuy nga tasunahan nya katolika kay laps tibuok kalibutan Marcos 11:17, apostolika nasa Efeso 2:20, Romana nasa Roma Kapitulo 1, 7-8. Manis balang kasulatan Brad Rudy nga kung pangutanan nimo, musupak ba kanini o muyon ka? Nindot kay pangutan na mga musupak ko ani. Kay ang gingon sa Ginoo, Iglesia ni Kristo man, di man Iglesia Katolika Romana. Di ba nigon ko kaganina nga kining Iglesia ni Kristo ang gisgutan San Marcos, San Roma 16:18. May tugod niya itong Iglesia ang gitukod ni Kristo sa anyo 33. Kaya nagisgot man nga kana mao ang Iglesia Katolika, Iglesia Mukaylap. Kingon sa Roma 16:23 nga si San Pablo mingon, Gaius Ospes Mios, salutat vos, it universa Ecclesia. Ang igisgutan nga Iglesia, universa, nagsugod ang Ginoo sa pagwali, igon nga 30, nasa San Lucas 3. Unya tulo man katuig yang kinabuhi. Ya 30 dungagan nimo tulo katuig. 33. Ug katong katapusang adlaw niya sa pa siya mosaka sa langit, gitukod niyang iyang iglesia tuig anyo 33. Sunod akong pangutana Brother Lee. Kadtong pag-ingon nimo nga ang Amos 4 versikulo 4 nga pangadto kamo ala pagpakasa kamo kutob sa mahimo kadto bang gisulti sa Ginoo positive to o that was i-reverse psychology ang akong binisyan ng reverse psychology gitugutan aron pagpasamot sa kastigo aron mutagam to kaniya na wa
Unsaon ba kubta ako lang gibasa dito nga ningon lang Ginoo pagpakasala kamo. Dito sa kus Ginoo kaya maluwason ang kasala. So, imong gituhuan ang gisulti sa Ginoo, pero wa nimo tuhui ang iyang kahulugan. Nga hala pagpakasa kamo kay lagi gipasiunhan man nga itong nakasa silutan sa Ginoo. Yang pagsasa sila mosamot kadako sa silot. Reverse psychology, dili na positive ngayon ilang tumanon. Nya ang sunod nga pangutana, Brad Rudy, kay isog pagpili mo ang gitukod sa iglesia nga si Kristo kay nagtukod, imo kag dili si Kristo nagtukod. Kay dili man mao matuod nga iglesia. Ang pangutana, nakaibaw baka kinsang tawhana ang nagtukod sa iglesia Katolika kay supak magyud ka nga si Kristo nga mo'y magtutukod sa matuod nga iglesia. Ningon bitaw ko, si Kristo mo'y gatukod. Ningon ba dito? Pedro, sa ibabaw ning bato, tukuron ko ang akong iglesia. Kinsa gatukod? Si Kristo. Unsa ang gitukod? Iglesia ni Kristo, dili iglesia Katoliko. Mo'y ako Brad Rudy, naibaw na kagagatong gihisgutan ni Kristo mga iglesia ni Kristo. Dili ito iglesia ni Kristo. Kanang bag-o lang natukod. Katong natukod niya. Kay giapirmahan man niya nga si kayo yang higala nagbusta kaninyo o ang Iglesia Universal, Catholic Church. Busa nga kung pangutana ito baga, ayaw paglikay. Ha? Kaya this is a categorical question, Mr. Moderator. Yes. Ningon ka man nga kinig yung Iglesia Katolika dili maong tinukod ni Kristo. Ang mga tana ko, ito baga, kinsa maning tawhanang nagtukod nga dili si Kristo. Suray kay magkaisan, wadyo kong kaybaw. Basta ako nang basahan, musulti man ko tinood. Wadyo kong kaybaw kasi gatukod ng Iglesia Katolika, Iglesia ni Kristo. Kasi Kristo, para nako, may gatukod sa Iglesia. Kasi may gatukod niya. Ang anding nganlanin niya, ako'y magbuhat tindahan nga, ang ngandes mga tao dahil. Iglesia ni Kristo, yun. Sumas Biblia. Na dili na hanggang manalo ha, kanang giluwang manalo, dili na. Tayo na, Professor. Okay, nahumat na ang pag-cross-examine sa atong negative side sa affirmative. O niya, ang affirmative, musta balik kaduha. Niya, i-cross-examine po siya sa negative. Atong ihatag, pila ka minuto? City na lang. So, minus matagusa, no? City, matagusa. Atong ihatag sa affirmative, ikaduha niyang pagpadayon, nga ang iglesia nga matuod, mao niya ang gisgutan. Brother Sok Fernandez. Ang punto nga gipamugatan ni Brad Rudy Racasa, Efeso 5:27. Nga ni San Pablo, that I may present to you God, the church, unwrinkled, unblemished. Nga sabi siya pa ni, nga akong itugyan kanimo, that I may present to you. That is subjunctive mode, doon ay kondisyon na. Subjunctive mode, nga na with the condition. Nga iya unang limpyuhan, iya unang itudlo ang kamatuoran aron malimpyo ang mga tanan nga mutuo ni Kristo. Nya mao na ipaghatod niya sa iglesia nga limpyo na, dili kay niya sa kalibutan limpyo na. Kay naa sa Juan 1:18 sa nawan mingon dinhis kalibutan kadtong moingon nga way sa bakakon siya. So sa nahibaw Ginoo nga daghang magkasasa. Nahibaw sa San Pablo, that I may present to you God, unblemished, unwrinkled. Kanang wa na kay buling ning sumusulod nimo Ginoo, ako ning hatagan sa minsay sa pagbago nga maghinulsol, ako ni sila ipadagan nimo. So, dili kay pagsabot nga way makasasala sa Iglesia Katolika. Wa ta magtudlo niya na. Nya sa Malakias 2:8, dunay pare nga mibiya sa kamatuoran. Doon na bitaw. Dila sa mga kay igno na to, dili man na maayo kayo matay labot diri. Really doon na. Doon ay mga pare nga mabiya. Pero Brother abusos non tulit proprium osum. One abuse, two abuses does not qualify the obedience of some. Nga mingon nga tanan doktor o tanan abogado dautan dili na tinuod. Ang usa ka abuso usa ka propesyon, wa magpasabot ang tanan abuso. Dunay pare nga mibiya o nagtalikod sa kamatuoran, wa na magpasabot tanang pare ni talikod sa kamatuoran. So fallacy, dili na sakto nga pangatarungan. Unya
ang pagkaon gihisgutan ni Brad Rudy na ni sa buhat 11 nga gikunsaran si Pedro hapol nga diha tanang mananap nga upatihil og nadungog yan tingog. Pedro, umihaw ka og kaon. Niya mitubag ang anghel, tubag San Pedro sa anghel, wa gyud hugaw pastos nga ni agi sa kong baba Ginoo. Ayaw nga lik hugaw pastos ang humanalip yoy. Actually, this is you ani labot stima, pero gigamit ni Brother Rudy to somewhat to prove nga kining gisulti ni San Pedro na nasayop San Pedro. Nga ningon siya nga wa pag hugaw nga niagis kong baba niya pakanon na siya, sayop siya kay human naman limpiyos Ginoo naman na sa San Marcos 2 8 nga to sa 9 ningon si Jesus wa na pagkaon nga hugaw ako nang gilimpyuhan ang tanan. No. Wani labot stima pero gitandog man ni Brother Rudy atol sa tandugon no. Although nga atong paningaon nga dili ta mo kining likay. So alaot. Salmo 6:4. Alaot ka mo nagkaog karne baka, ya naghigda pa sa kining higdaanan nga garing, pinanggaring kanang mahalon nga butang ba kaning task sa kining ilipante ngunit garing. Mahalon kayo na, yang higdaan na mahalon kayo. Ya sige ka og lamian nga pagkaon. Ya gisaway kay ngano wa sila mangandam sa gubat moabot kanila ang ilang mga leaders nagkayang-hayang pagkaon ug diya sa nindot nga higdaanan. Pamadlong to. Dili to magamit ni Brother Rudy pagingon nga ang Katoliko na sayop tungod lang kay dunay gisulti nga kining pamadlong katong sa gihisgutan niyang garing. Niya ang sunod niyang pamahayag nga kining, oh yes, iyan ko na ni Brother Rudy, ang Jeremias 5:26. Ganingon ang Diyos sa akong katawhan doon ay daghang makasasala. Jeremias 5:26, apan dili ko sila biyaan. Nga naman, kay mo may ganhes Ginoo, Mateo 9:13. Wa ko muanhes kalibutan pagpangita sa mga matarong, yan ko pagpangita sa mga makasasala. Kung sila maghinulsol, ako silang pagkaluwason. Mao na nga, yan naman na to ni tandog ang ipanghisgutan ni Brother Rudy, although I allow him to attack because I have also the time to answer him. Ya pangadto kamo paghimog pagpakasala una ba Dios nga musugo ana? Nama sa Isaiah 1:16 hunong kamo pagpakasala kaya ko kamo pasayloon. Ya ni kini ni sugo Ginoo pangadto kamo pagpakasala tamas ginhawa. Reverse psychology ni. Pero ni sa kabatanon nga sa unang higayon na hubog, siya gitsama. Tabangin taon ko, kaya ako sa hagdanan, di na ko kakita. Nalaypong na ko. Ingon nanginan, balik dito sa imong ingnandong. Ha? Balik dito. Sabot na dili kay ang inahani approve siya paghubog-hubog. Sabot aron mo samot pagantos, mutagam. Mo na meaning ana, that is reverse psychology. Ato lang yan, sundan niya. Okay. Ya, mao na katapusan lang gamay. Ako ang Ginoo nga mo'y nagbuhat sa kadautan. Kining kadautan gisgutas Ginoo dili ni kanang pagpakasa kanang dautan nga panahon pagyo, linog, guba, silot sa inyong mga sa. Ako siya nagbuot mahitabo na. Mo na ibuot sa dili sabton nga Ginoo nagsugo pagpatay, nagsugo pagpangawat, pagpamanapaw, dili. Abot sabot sa Ginoo nga kining siya ni angkon nga dunay kadautan nga gihimo sa niya sama sa kining lino pagyo kabubuton na Ginoo pagpahinumdum man nato nga nasa laag ta. Mao na ang atong katapusang pahayag nya ibalik nato ni Moderator Dan Cugtas. Salamat kay Brother sa kaduhang barok o niya taga natong panahon i-cross examine ka sa negative side. Rudy Ragasa, go ahead. Nindot kay mga question no, mato pa pumahayag ni Brad Sok nga kanilaging Biblia nya ingon sa siya nga ako gipangutam na lang yun ni mo Brad Sok nga ningon ka nga hunong na mo sa pagpakasala. Unya, o pahunungon ni mo Brad Sok. Ningon mas ang Ginoo
pagpakasala ka mo, asa may atong tuman, mohunong ta. Magsige lang tag hunong ani, magsige ni kung Ginoo pagpakasala mo, sawom na to ani. Kato laging gipasa ni mo Brad Rudy sa Amos. Nga yung ginuhala pagpakasala mo tamas ginhawa. Dili ito sabto na tong kaman which is positive. It is the reverse psychology. Parehag imong atong bata paron nga naghubog sa primero higayon. Patabang, ala, di ko mutabang nimo, balik dito. Sige, hubog-hubog pa. Reverse psychology na. Dili buot sabot ginuhala. Patuyang pagpakasa. Kay gipasyunan sa Ginoo katong makasasala, gianam-anam na nako paghatag og silot. Usa kon padayon mo pagpakasa, dako pang silot akong giandam kaninyo. Unay kahulugan na dili kay nagsugo Ginoo pagpakasa kay ningon gyud sa Isaiah 1:16. Kung gusto kang langit makasasala, hunong pagpakasala, kaya ako kang pasiloon. Dili kay pagpatuyang pagpakasa. Mga na Brad Rudy, kinagnan niyo na to paghanay, pagpahit ang kahulugan sa Biblia. Pastilan makalibog yun yung sugos Ginoo. Ingon ra sa hunong na mo sa pagpakasala. Unya, muan si Kristo, mubalik si Kristo. Sa 1 Timoteo 1:15, mingon si Kristo, mianhi si Kristo si Jesus kalibutan aron pagluwas sa mga kasala. Ug mohunong ta din ata maluwas. Usay pa pangutana nimo. Mao ni Brad, ug mohunong ta di na ta maluwas. 1 Timoteo 1:15. Kay wala yung tuyo si Jesus paganis kalibutan pagluwas sa makasasala. Busa ni ingon Brad Rudy, sige tag pagkasa aron ta maluwas. Dili mo na ang meaning nangita si Ginoo sa mga makasasala. Wa ko mo ni pagpangita sa mga matarong kung dili sa makasasala. Kung sila maghinulsol, akong pasiluon. Dili sugo, hala pagkasa diha kay malangit ka, dili na mo Brad Rudy. Sunod nga akong pangutana, ako pa yung mutana do? Ako pagkutana Brad Rudy, ha? Si Brad Rudy Oh, imo po diya. Ay, lingkod niya. Makalingaw sa ning debatiha mga isunan kay kini sugo lagi sa Ginoo. Ningon mangong Ginoo, kung higugma kamo kanako, tumanan ninyo ang ako nga sugo. Unya, mutuman ka ani Belso nga pagpakasala mo. Gisultihan na kan San Pablo ganina, kadili na mo'y kahulugan. Wa mo ni Ginoo sa lain-lain nga tuyo. Niyan niya siya ron pagluwas sa makasasala. Pero sa pong San Pablo, nga ang makasasala, magpag-o siyang kinabuhi. Ingon nga ako, matod pa niya, tiglutos sa Santa Iglesia. Pero akong gipyaan ang mong sala, o ako nahimo ng alagad ni Kristo pagsangyaw. So mo na ito pagsamutan na Brad Rudy. Dili kay gidasik tas Ginoo pagpakasaha. Okay, lain pangutana, bro. Mga kaigsunan, kali ako yun yung usbon mga kaigsunan, pagpangutanan ni Bradshaw. Kay iya man yung gibasa yun, naagid siya katarungan sa mga apostolika, katolika, romana, naagid yung mga bersikulo. Kali iya lagi gigitutay-jutay. Mo bisa na iya ha, mo iya pagmamatuod ba? Pero ako kung gusto ta nga, unsa man gyud tinuod nga iglesia kay ningon sa unsa man gyud tinuod nga iglesia Bradshaw, kana bang gikatay-katayo kanang ditso gyud iglesia katolika apostol romana maoy tinuod nga iglesia unsa man gyud buti pasabotan Bradshaw. Ako nagang isultihan sugad pagsugod Brad Rudy nga ang akong pagpamatuod sumala sa paagi sa Dios, the way of God. Dili ako kay ako may mo nang dagagsayo kay tao man ta. Naman na sa Isaiah 28:13. Mauni ang inyong pagdawat sa pulong sa Dios, majutay dinhi, majutay dito, lagda dinhi, lagda dito, majutay dinhi, majutay dito. Kanya muadto mahayang mabali ang uban masikop. Kuha man ni parable of litag. Ang litag kun na kay litag dito, ang imong sabod gikas layo pa kayo gamay kag magbubo kag gamay grupo-grupo sa humay baron hangtod sa litag. Ikigos litag, mlabtik man ang litag. So ang uban na nga mga langgam, mabali ang lawas, mabali ang tiil. Pero ang uban masikop, mada. So mo na yung meaning nga, diya sa itong pagtuon sa ang kasulatan, majutay din majutay dito. Ya masipong na to, ang unsang masabtan na to. Katunguan na to masabtan, parerag na hayang sa gawas. That is analogy. That is a figure of speech. How do we welcome and apply the Word of God? Majutay din majutay dito. Dili kay imo kong suguon pagsupag sa kabubuton sa Ginoo. Nga
tubag ako, Bradsok, sa usalang kalinya, dili ko tubag anak kay sugo na nimo nga akong gipalabi. Sugo sa Dios nga madyutay dinhi, madyutay dito. O, prebahi nga si Kristo sukat sa sugod, mao gyud ang manuluwas na hitabo kanato. Hindi magkakabasa na ko sa kalinya. Okay, salamat kay Brusok sa pagutana sa negative. Unya ang lastly nga mo mapadayon siya pagsupak. Brother Rory Recasa, eksaminon sa 5 minutes, dayon rebuttal. Go ahead. Pastilan man kay igsunan, no? Nindo jud kay daghang katag itatabi untaan ni kay kang Brad Sugod ni aman siya magbase sa Isaias 28:13. Jutay diri, jutay dito. Unya ato ko nung tapuk-tapukon, mauna nun tinuod. Ang tinuod ka ng ditso. Di ba? Mao may kamransok sad Isaias 28:13 nga nagud apostolika na man sad. Romana na, Santa na, Katoliko na, kay universal. Na gani iya ha. Pero ang nakapuwil kila magigsunan, mangita mong gutas ditso. Kay si Kristo man ingon man si Hesus Kristo sa ibabaw ning bato, Pedro sa ibabaw ning bato, tukuron ko ang akong iglesia. Sa tod pa, si Kristo mo nagtukod. Klaro kayo nga iyang iglesia ni Kristo. Pero dili na ginumala ni Felix Manalo. Di sana mao. Kay awahi naman kay na. Di man sana mo tuo nga Diyos si Kristo. Di ba? Di na mao. Mao na. Objection. Go ahead. That's out of topic. We should not touch other religion. We should not touch or somewhat criticize other religion. Ayaw lang. Ang ato lang rong isigutan, Brother Rudy, ang matuon ng iglesia ang gibarugan na so atakihan nagmayo kay mutubag ra man ko nimo. Pero dili ko magatake nimo. Magatake lang ko sa pagtulunan nga mahimong payong pagkasabot. Okay, hala pagtats og laing reliyon, Brother Rudy Recasa, guba lang ang iyang pamayag nga matuod nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. Guba na. Pasalamat, no? Sorry kayo magkaigsunan kay nakalitan ko ato mga kaigsunan kay namo ang Iglesia ni Kristo. Pero sayop kito nako kay ang among sabot wa may labo to sila. Ang amo naman duha ka Iglesia Apostolika Katolika Romana. Mangayon jud ko pasaylo. Pero mao man guni akong nabasa sa Biblia mga kaigsunan. Ako musulti man jud ko tinuod sa akong nabasahan sa Biblia. Kadang Mateo 16:18. Nga niingon gyud dito, ningon nyo nga, Pedro sa ibabaw ning bato, tukuron ko ang akong iglesia. Ang ingnon na ito, Iglesia Katolika. Si Kristo mo katukod. Siya katukod o iglesia. Unya, mo ingon ka, ay, Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Oh, ang kanto man ng Isaias 28:13. Ngagi, jutay diri, jutay dito. Kanang, jutay-jutay pundukon. Matinuod na day na. Sa tuod pa mga kaigsunan, klaro dyo kayo, ni amanis Biblia, kay iningon man si Kristo, matapos ang langit o ang yuta, apan ang akong pulong, dili gayud mapakyas. Marcos 13:31. Mao man gisulti ni Kristo. Unya mapakyas din na, ningon siya, tukuron ko ang akong iglesia, di tinuod yun na siyang gatukod. Giangkon man sa Roma 16:16. Pagpangumustahay kamong Iglesia ni Kristo. Di klaro kay naagod niya, Iglesia ni Kristo. Kasi Kristo ko'y katukod. Ang kuno nas mga Katoliko. Mao na problema, mga kaigsunan. Kaya naaman sa Biblia. Klaro man kay nas Biblia. Ang ako, musulti lang yun ko sa akong nabasahan sad. Di ba? Unya kini laging Katoliko, para nako, wag yun sila makatuman, mga kaigsunan. Basahan ko na ninyong Deuteronomio 22:5. Ningon yun dito. Anong mo simbahan? Ningon dito nga, ang mga babae, kinahanglan mo simba nga, dili magsulob og dinalaki. Go ahead. Punta mag-isigot og practices of the church. Nga, ang mga Katolikong mga babae mag-Buddha ay tungtung sa baga nga panyo ba. That is another topic. Atong i-focus ang topic na to, Brad Rudy, pagpungkag sa matuon nga iglesia. Ayaw panghilabot ang practice kay that is out of order. Wa na sa tema, Brad Rod, nga manghilabot ka sa masinuluban
ang aton topic dire guba ang Iglesia Katolika Romana pamatuod ni Bradsok nga dili tinuod. Go ahead. Naan lamang gyapon na magkaigsunan kay niingon man si Kristo. Niingon man mo kamo mo'y tinuod nga iglesia. Unya niingon man si Kristo, kadtong mosunod kanako mo yang batuon nga mga tao. Klaro man kana sa Biblia, Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako, sundan ninyo ang akong masugo, tumanan ninyo akong masugo. Sugo man na niya, nga kinanglan dili mo. Hindi na kinanglan sugo na, oy. Kinanglan dili, mangubay, magbistig lalaki. Mao man na. Out of topic na siya. Kaya ang iyong tema, ang tinuod nga iglesia, Iglesia Apostolika Romana. Ang imo karon na nakasugo, arita balik, kung tinuod bang Iglesia Katolika Romana, gigibra Bradsok, unya imo na siyang kubon, pinaagi po sa mga bersikulo, nga kining Iglesia Katolika, dili ni mao'y tinuod. Niingon na bitaw kong daan, mga kaigsunan, magbalik-balik na sa daan eh. Niingon na bitaw kong daan, si Kristo mo'y gatukod sa iglesia. Mo nang kadto si Kristo, mao kito'y tinuod. Mao man na. Nakikingman man, kami na. Daghang kay mangangkon. Yung may ka na mangangkon tani nga si Kristo magigatukod sa iglesia. Naaman sa Biblia. Busa mga kaigsunan, klaro kay mga kaigsunan. Kadaghan kay din sa Biblia mga kaigsunan nga gitawag yun ay o Kristohanon, simbahan ni Kristo. Buhat 11:26 atong basahon. Nakiguban si Bernabe ug Saulo sa mga magtotoo diha sa simbahan o gitudloan nila ang daghang katawan ug sa unang higayon ang mga tinun-an ni Jesucristo gitawag og mga Kristohanon, dili day Katoliko. Kristohanon day ang tinuod. Sa to pa klaro kito yang gitukod. Gitawag og mga Kristohanon, buhat 11:26. Nga maayo ka ni, daghang kay nangangkon, pasti lang paita. Maupita mga kaigsunan, din sa kasulatan, daghan kay mabasa din mga kaigsunan, nga wa lang yun nila tagda. Kay klaro kay ang matuod nga relihiyon, wala may mansa. Okay, thank you. Salamat kay Rod, ay nagpadayon kay tayo na. Ato na tagaan kay nakahipos atong oras, DYHP. 4 minutos lang Bradsok, pero na tayo oras sa rebatal. Okay, Gorosik sa amin, go ahead. Brad Hody, tindog sa gitu matedong. Nakasabot gyud ka sa timang imong gipirmahan. Oh, yes. good. Nga kasabot ka nga sa imong gipirmahan, napil na to ang referensya. Oh, napirma ko. Naman sa kasaysayan ni ebidensya, Brad Rudy, sa Groliers Encyclopedia, o nasa World Almanac, page 342, that the Catholic Church was founded by Jesus Christ. Catholic Church Divine Society founded by Christ. Pagkatana, tuo kanina, wa? Problema na. Atong klaroon, Bradsok, naabag yun na. Kay kukuha uloy na. So imong gusto lilion pa Bradsok ang iya kining gibasa nga sa referensya. Sige Bradsok, ni dawat ka Bradsok na ipahiling po nimong referensya niya kay basi kunugwa na Catholic Church Romana niya. Ninikurus na niya atong negative side. Atong tagaan napatay oras, no? Sige, oras. Healing the time ni Rudy. Yan na Brad Rudy. World Almanac, the Book of Acts, page 342. Na, may mabasa. Catholic Church. Catholic Church, founded by Jesus Christ. Arita sa Groliers Encyclopedia, kaya kita maginig ebidensya na akong pinangga. Page 106. Kunitira ba dan? Sige, go ahead. Samtang gipangita pa ni Bradsok ang maong artikulo sa iyang referensya para mutuo ni Brad Rudy Recasa, iyang ipabasa man gyud ug naa bagin ang gisgutan ni Bradsok
nga musibo sa iyang istorya. Oh. Page 5, rather volume 5, page 106. Oh. The Catholic Church, Divine Society, founded by Christ, endowed with the outpouring of the Holy Spirit. This name denotes the body of the faithful in communion with the Bishop of Rome, hence often called Roman Catholics. Binisaya, nga ang Iglesia Katolika, tinukod ni Kristo, iyan ang ipadadaan sa Espiritu Santo, doon na ni kadugtungan, ngadto sa obispo sa Roma, mo ning gingandan og Romano Katoliko. Mutuo ka nini o dili? Buto kay naaman basa, tuod ko. Okay. Wala, nahuman ang debate kay nituon man siya Brusok. Wala ilalis. Wala kinahanglang ribatal. Diretso na lang kasi pumayag kay wala man. Di na mga ribatalon pa ni kay niangko naman siyang nituo siya. So di na lang kinahanglang ribatal no kung sa oras. Niangko naman ang negative side nga ang ipamayag ni Brusok. Nituo naman siya. Sa katapusang higayon, wala ribatal. Wala Brusok. Ang akong rebuttal mao nga pasalamat ko ni Brother Rudy nga mutuo gini kamatuoran. Numasa man. Iya man ang ipirmahan nga apil ang referensya. Apil Biblia. O sa wala tayo ngay debatihon. Kay iniangko naman ako pinangga. Wala nga congratulations nung Rudy kay mo na ko kayo na nimo kay kawat yung kamatuoran. God bless us. May kong magong ingsoon. Salamat ni Brother Rudy. Usani siya ka. Gilan ako na the person who practices to research the contradictions of the Bible. Ano siya? Muna karon na lipay ko kay ni angkon siya naman, nasuwat mo na. Oh, nasa World Almanac, the Book of Facts, nasa Glorious Encyclopedia, Volume 5, page 106, doon na. Musa, salamat kayo sa inyong pagpaminaw, salamat sa atong mga kaigsunan nga naminaw, sa atong tagsa-tagsa ka balay, sa atong radio diway Viewers ni Budaghan kayo. Kung ipasalamat po. yeah, magpasalamat ta sa viewers na to. Ni watch sila so this Happy to see to. daghan na kayo nagpaminaw na to, Brother Rudy. Muna pasalamat to nimo nga na viral na sa ning imong abilidad karon nga sugo ginas Ginoo, ha? Nga pagpakasa mo ta bas ginhawa. Oh, tira kahulugan na Brother Rudy. Reverse psychology. Pareha na kabataa ka, papadong ka, sige ka, gubo-gubo, bala. Diyan na. Diyan sa kabaso pang, sa kagarapon pa imna. Reverse psychology na. Dili na buot pasabot siya, inahan nga, gusto kong palahubog akong anak. Apan muhunong kay matagam. Okay. Salamat kay Brother Rudy. Unya, salamat sa tanan niya. Ang atong pinanggang moderator, ang atong organizer, Aling Bacalsog, si kining Dan Cugtas atong paminawon sa katapusan. Panapos. Daghang salamat sa tanan na naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao. Lakop na sa sa tibuok kalibutan. At ang sunod debate sa Domingo, moabot na sa si Brother John Elber nga nana sa ilang tema nga ilang hisgutan. So sa ngalan sa kauban diri sa Plaza Independencia, may gabi o Brother Sok sa imong panapos nga mensahe alang sa tanan. Salamat kay Brusok. Unya, klaro naman to, no, na pag-angkon ko sa debate, basta mo angkon ka, automatic pildi. Automatic ginapildi. Basta mo angkon ka sa inyong lalis, di man na, kung negative ka, affirmative, ayaw gid og angkon. Kasi mo pag-angkon, sa iyang gibasa, as affirmative, automatic ginang pildi. Nero diri ka sa ni angkon nga pildi siya, kaya sayop niya ni angkon man siya. Ako lang ang kuriya gamay si Dong Dan Cugtas, katong moderator, wa man ni siya bias, pero amo nang giwakli ng puong pildig daog. Ang mga tao ra mo'y mamalandong sa kamatuoran nga inyong nadungog, pero dili kumingon ka daog, di say kumingon nga sulod pildi. Kami, instrumento lang sa pagpadayag sa kamatuoran sa Dios. Daghang salamat. Maayong gabi sa tanan Pilipinas. Ang Diyos magapanalangin ka nato. Sunod Domingo, murag dunan na sa taylayan nga ikso nato. Oh. Thank you so much. Time na do. Time na. Okay. Pag doon na yung mga ikso nato, mga non-Catholics nga interesante, dili sila makapaabot nga takihon ako.